Hey, what's up? Good morning, mga master. So, karon shout out day kay Master Almin. So, shout out sa imo, master. Walay laing pinakamaayong gitarista sa Blanc Presentary. So, niya siya ka legendary nga gitarist. Mayo kaya siya mo gitar. Mukanta po. So, karon na siya ay gitar. Na siya ay gitar nga yang patawaran o bago nga pick up or guitar preamp. So ang iyang gitara is kuan Yamaha yang gitar acoustic. Napud siya ay Yamaha nga pickup. So ang panani, ang atong buhaton ani, ang iyang ingon sa ko ay span. Ato siyang alis dan og pickup. Ay dili siya comfortable sa pickup. Sa iyang pickup ko anang siya kanang volume control din tone lang siya. Kaya ang gusto niya na ay bass, treble o high. So kini atong ay so atong button ani is ato ni siyang kwaon, ato ni siya i-uninstall. Pero kini iyang battery diri sa ato na siyang battery binhinda ni siya. Ato rin siyang i-condem. So, tanggalon dali siya. Ato rin siyang kuhaon. Then, ato siyang alistan og ito siya og fishman nga pickup. So, ang gusto niya nga pickup daw is in fishman. Patong pareha sa akong pickup sa guitar na ko. Patong akong beanstalk sa kuha. Ako na siya, na siya ay user guide. User guide niya yung mga screw. Yung mga screw. Then ang pinaka pick up niya. So, mga na siya. So, mga na itong itaod. Muna itong i-install. So, ang akong plano ani is kasihan siya kay gamay man siya o cut. So, maka-adjust pa ta kay dako man siya. So, ato ra siyang mapangitaan o tumaagi. So, pwede ra kay siya. Pwede ra siya itaod. Kini nga pick up. Tara, ato ng sugdan. So, una, ato siyang tanggalon ng mga screw para matanggal na to ang pickup. So first time ko nakakita or naka-open o pick up sa Yamaha. So like siya o glassy na pick up. Tanggalan siya na to ang mga string para dilita mag-isod din install na to sa pick up. So nakuha na ang pick up. Sa akong nakita, lahat ni siyang klaseng na pickup kay
nakadikit lang sa body, sa guitar. So karon ako nang natanggal ang pick up. So lahi siya nga klase nga paiso. Paiso or piaso. Lahi siya nga klase. So ningin siya. Ang iyang kuha na sila nung is nakadikit lang ni siya sa ilalong din. So din siya nga side nakadikit sa ilalong. So dili kayo siya sensitive. Dili parehas ani nga dili parehas ani nga kini sa fishman kini. Dili parehas ani yung taas siya. So ang kini siya nga paiso. Naka-insert ni siya 3. So mas kuan siya, mas sensitive siya kung diri siya naka-butang or naka-install. Mas sensitive diri ang pickup. Kung atong i-compare sa kini. Kaya ang kini siya nga pickup is wala siya naka-dikit diri sa silat sa saddle. Nara siya din sa body naka-butang. So din siya lalong naka-butang din. So dili kay siya sensitive para sa kuha. Mas sensitive siya o naka butang siya din eh. So pick up gyapon siya pero lahi siya nga klase. So mo na yung pick up si lalo. Circle siya. Pero pwede gyapon siya ma-convert anang isa nga pick up. Karon at isang tanawon ang connection sa kada pickup. Kay natay change o subon nga connection para sa output. Kung magtaod mo og preamp, dapat yun nga kuan fix yun ang cut or ang pagtaod kay para dili ma sayang o madamage sa ang guitar. So dapat yun ang sukod ana is i-fix yun. So kanang nakita ninyong akong gibutang sa taas o kanang akong gisukdan, hinimo na nako siyang sukdanan or template para sa sukod niya. Karon butangan na to line or guide niya para sa atong pag-cut sa yang hole. Para ini cut na to, subayan rin na to ang naisulat kung kanang naiagi sa bullpen. Then gikunik lang na ko ang kada side niya. Katong akong di butangan o ilanan. Karon ato na po i-drill o bangagan ang mga side. Itong naiilanan gain na kay mawapun na itong i-guide pag-cut.
kanang gigamit nako sa pagkat DIY lang na nako na nga tools. Wala na siyang gihimo para lang pangkat sa pull sa gitar. Okay manon siya kay kung ano, comfortable ko din kahit siya. So dali rin ako siya makat ang line. Kung mag-cut na ka sa hole o bangag, dapat dili sanin mo siya i-fix ang iyang size kay para maka-adjust pa ka. Kay basin masipyat ka din ang sukod niya is sobra ang imong pag-cut. So basin ma-damage ang guitar sa imong customer. So peak time yun kung imuni mga ton episode na kayo basin og makatapal pa ka, makatapal ka or i-charge ang damage sa imo. Need na to i-check ang mga connection sa output kay basin o wala na i-contact or basin nag-lose contact na or basin distorted na kay na yung mga short niya connection. So tanggalon sa nato then atong i-check. So ang kini nga part akong gitanggal ang ka output jack, then ang daan nga output jack is moragyapon ang atong i-install, pero ang wire niya is katunang sa bago, katunang sa fisherman nga wire. Kay fix naman ko daan ang output niya, output nga jack. So kung atong ibutang ang output sa fishman, so maklaro ang katong agi o bangag sa screw sa daan nga pick up o sa daan nga output. Kay lahi sila og size, dili sila parehas og size ang output. Kini nga part ato bangagan ang bridge sa gitar kay diha nato i
taod ang Taiso. So dihang iyang bangag ya sa kilid sa bridge. Kung magbutang o asadil sa bridge, dili lang kay basta-basta nga imo lang siya i-taod o ibutang. So dapat yun is balance ang saddle sa pickup or sa peso. Okay, kung dili balance ang pagkabutang o kung dili flat na ay uban istri nga dili mo tingog kay dili flat ang pagkabutang. Kung na mo'y ma-experience ngayon nga ang uban istri dili mo tingog or hinay, dili balance ang pagtaod sa sadlan, dili flat ang kung imo siyang gilihaan, so dili balance ang paglihani. Karon ato nang itaod or ato nang i-screw ang pickup. So happy tatanaw man. So okay na siya. Okay na siya tanawon. Ni guwapo na siya usamot. Para gindot na siya tanawon. Usang tiwason o screw ang pickup. Wow, okay na. Kanahanaan ni si Master Almin. Ganahan na siya ni mo Stram. Taghanay gig ani nga mahuman. Shout out kay Boss Master Almin. Kini nga part gisukod na ko ang action sa string gikan sa nut ug pangkon sa bridge para atong ma-adjustan ang saddle. So need nato i-sand o atong lihaan para mo gamay ang action sa string. Kay nitaas man siya kay naay peso sa ilalong. So nakuha na, naduga nga na ang yung katasun sa saddle. Karon ato sang pagwapuhan ang gitara, so ato sang butangan o oil para mo shiny po ang gitar pati ang yung fretboard para guwapo ini kuha ni Boss Almin. So naman nata gikan sa pagbangag, pagtaod sa pickup, pagtaod sa paiso, then ato nang na hinduan ng gitara, then karon magtaod nata sa string, then ato din i soundcheck ang unplug o nakaplug siya. So, magtawad na tag-string.
so karon ato nang tauran o battery para ato na siyang i-tune na ito ang gitara para ato na sound check. So, naana siya sa tono. Na-miss lang ko sa iyang tingog kay Nasweed siya kay King. So unplug pa ni siya, wala pa naka plug in. So, mauna yung tingog, Nasweed siya kay tingog na gita. So ang iyong model mo ni mauna siya model FX310A2 made in Indonesia. So, next is a thing. So, karon na kumadrid siya. So, successful lang atong pag-install sa Fishman nga pickup. So, sa inyong nakita gay na magkaroon, na ko yun ang iyong kausapan. So, mawari na yung iyong full setup. Ako nang natawaran o bago nga string. Then, bago nga breed pins. Breed spin. Kung saan may ito nga term. Breed spin pins. Breed pins. Sama na siya. Then, so, muna ni karon ang preamp ng atong gitaod. So, muna ni siya. Muna niya itong preamp. So, muna niyang tuner. So, yung tuner, yung volume control, then bass, treble, then high. Yung napay uban niya nga napay siya yung uban niya nab. So, marami ang finish sa atong gibuhat kayo na. So, atong itry ang yung tiyog no atong i-check. So, unplug pa ni siya. Wow! Wala pa ko nagamit og peak ha. Wala pa. Pero nice kasi siya o tingog. Para sa guitar. So, try na to. Tara. Ito yung anong bulyo. So, sound check siya ta. Para itong maklaro ang so, kini siya, wala pa yung treble. So, atong butangan o treble. Ato lang i 50%. 50% po ang middle, tapos 50% po ng bass. Yan ang volume, 50% nga po. Yeah.